Posibleng mag-abot ang Bagyong Francisco o Bagyong Gardo sulod sa Philippine Area of Responsibility ugma. Matod sa Pag-asa DOST, gipanglantawang makagawa sa Philippine Area of Responsibility ang Typhoon Francisco ugma sa gabi o sa Biyernes sa buntag. Samtang ang Tropical Storm Gardo posibleng musulod sa Philippine Area of Responsibility ugma ug mogawa sa PAR usab pagka-Biyernes. Apan bisan pa man niini wa kini direktang epekto sa Kabisayan. Hinuon sa panag-abot sa duha ka mga bagyo, posibleng pakusgo niini ang hangin habagat. Ang nasinating pag-uwan-uwan sa Sugbo ug sa Central Visayas sukad kagahapon hangtod karon mugna sa habagat o southwest monsoon. Ug magpadayon ang madag-umong kalangitan ug ang mga pag-uwan-uwan ilabi na sa hapon hangtod sa gabii o baka sa sayo sa buntag hangtod karong weekend. Since yesterday, atong cause na mga pag-uwan kanang naay mga thunderstorms mamugna due to habagat or the southwest monsoon. Si Francisco, wala kining direct effect sa inipad sa ating diri sa Visayas